gihimo sa usa ka amahan. Bitaw day oy. Kinsa iyahang gi-hostage ang iyahang kaugalingong anak. Ikaw bitaw ginikanan makahimo kag mga kasamang ibutang nimo sa kakuyaw ang imong mga anak naming kamot pamanggani taday nga maproteksyonan nato to mga anak. Asa man ini habo dong Irin? Oh, dito sa kauluhan. Sa Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal. Okay, sumala pa stress daw ang hinungdan. Na-stress daw ang amahan kay sumala pa suspect kuno siya nga kasuhanan daw siya sa reklamo nga pagpanglugos sa iya ra usab nga stepdaughter. Mauna ni Ron. Mao ta ang gibuhat sa amahan kay na-stress siya amot nga nung na-stress siya kung tinuod ba o na-stress siya kay gipasanginlan siya. Mao to nga iyahang ibitbit ang iyahang anak na tipang bataan para nga mapasibaw niya ang gusto para mapasibaw niya day ang iyang mga gustong rason nganong nga di siya angay dapat prisuhon or kasuhan. Mauna siya. So, sa pagkakaroon, ang suspect, of course, naana sa kustodiya sa kapulisan, o niya ang bata, biktima, no? Padayon pa pod nga giatiman karon kay wag na ay mga samad-samad dong Irin. So, awara gud niyo, gikugos pa man pila pa man magtuig pa baka nakabaga ni. No? Gawas ana mga samad-samad ay ang psychological effect ana ngadto sa bata. Grabe kaayo So, labi na mga pamilya mao na ako na agad ko'y personal kaayo ani nga kanabang kuandong Irin sa matang higayon nga makita taging ani nga mga balita no kay ang atong mga pamilya ba mao gid na akong kabalakan imbis mao ni ato ang pinakaluwas nga lugar sa tibuok kalibutan mao naman hinuoy pinakakulba karong panahon na labi na kung naay mga daghang impluwensya unya kulba ba kay di lang ba droga ang mga cases, dili tanan, droga, drug related, dili. Naay mga nag-negative sa drugs. So, asa mata mo plastar anay sa atong mga kaugalingon, maunay panawagan nato sa atong mga ginikanan. Mental health na po ni day. Klaro kayo. Stress man daw ni siya. Stress man daw siya.